kung atong namatikdan ang mga paghitabo sa atong palibot, iya o pag-utingkay sa mga dili mao nga mga paghitabo sa atong palibot, dili mao nga mga paghatag og serbisyo sa katawhan, na ay daghan nga nakabalo apan dili mosulti, na ako'y uban nga ubos sa ilahang paghatag og hustisya, na ang pag-angkon apan na ay gidamay na uban. Subot pasabot nga na ay mga pag-angkon apan dili siya kinatibuk-an tungod kay wala ang tinuuray nga pag-angkon sa unsa gayud ang kamatuoran nga mga panghitabo. Kinahanglan pang gamiton ang uban, kinahanglan pang pasultion ang uban, kinahanglan pang muangkon ang uban, ay dahil ta makampante nga dili kita mao ang atong gihimo. Pero kung atong balikan ang unang pagbasa mga igsuon, ang Dios nagpahinumdum kanatong tanan sa iyang walay puas nga kaluoy, sa iyang walay puas nga paghigugma. Kini nga kaluoy, kini nga paghigugma, iyang gilaan, iyang giandam niadtong mga tao nga adunay kasing-kasing nga mapabsanon. Kasing-kasing nga mapabsanon buot pasabot nga naa ang pag-ila sa kaugalingon. Ang pag-ila sa kaugalingon nga isip usa ka masalaypon, usa ka tawo nga adunay kakulangon. Kung ang tawo nakaangkon sa kaugalingon, isip usa ka masalaypon, naagid kini kaniya ang kaandam aron mangayo ug kapasayloan. Ug ang tawo nga miangkon nga naagi kulang kaniya ug nakasabot siya kung kinsa gyud makapuno ni ining maong kakulangon, iya gid kining sangpiton. Kung kita nakasabot ug nakaila sa atong kahuyangon, kakulangon, ug kung ang Dios lamang atong nasayran nga mao'y mohatag kanato sa kusog, mao man atong kanunin natong gakamatikdan, mao man atong nakasabtan nato, moingon ta nga ikaw ang akong kusog, ikaw Dios ang gugma, ang Dios gugma. Kung kini 100% atong ma-recognize ug wala kini kanato, dili magita 100% nga makapadayag sa atong gugma, dili magita 100% nga perfecto, o dili kita perfecto. Nga tungod niini nga pag-ila, muduol kita sa Ginoo nga mohatag kanatong kusog. Mao na nga dinhi sa atong ebanghelyo karon, usa ka dakong pahinumdom alang kanatong tanan. Siguro dili man siguro sayop ang mokorek ka sa uban sa ilahang mga sayop unsa may nangahimo diha nga mga sayop nila. Pero wala kini nagpasabot nga kay mokorek man ta, insakto na ta or perfecto na ta. Adunay akong posibilidad nga naatay nakita nga wala nila makita, nga kung dili nato kini pahinumduman sila, dili gid sila makatagamtam o pagbag-o sa kaugalingon, ug walay musulti nila sa ilang sayop. Ug kita pod nga musulti sa sayop, di pod tamingon nga righteous na gid ta, self-righteousness na gid ang atong pagkatao, kabalo na gid ta or insakto na gid ta, tama na gid ang atong klase sa kinabuhi. Naagi hapon ang pag-angkon nga naagi ko'y pagkukulang, naagi ko'y kahinaan, naagi ko'y pagkulang, naagi ko'y mga sayop pod. Kaya it is in recognizing our weakness na mahimo kitang lig-on. Mao kini ang kinaiya, mao kini ang giisgutan ni San Pablo. It is when I am weak that I am strong. Kay ang tao nga huyang, mao ni siya ang muduol sa Ginoo. Kay huyang manggid siya. Ang tao nga moingon siya huna-huna, kusog naman ko, kusgan naman ko, wala ko'y gikinahanglan, di ko kinahanglan og kusog sa Ginoo. Okay na siya akong kusog karon. Without knowing nga
ang Dios mismo ang naghatag ni anang kusog. Nga unta kana nga kusog ipagamit gyud sa Ginoo alang sa atong ikaayo. Ug unsay maayo alang sa atong kapilingban. Kini atong mga resources, mga instrumento kini alang sa kalambuan sa atong kapilingban. Kung unsa kining gihatag sa atong palibot, unsa kining gihatag sa atong kinaiyahan, alang sa kalambuan sa tanan. Di lang kini pagpatambok sa kaugalingon nga bulsa. Unsa nang hitabo karon? Sikat kaayo ang kining mga flood control. Nang gawas karon ang mga dili mao. Ang uban ang niabot dito sa Manila, ang niabot sa Kauluhan, humana ang project. Pero kung atong tan-awon sa giplanuhan, wa ginatandog. Unsa man kada nga kamatuoran, unsa man kada nga naabaka diha ang pagkamatinud